Wah! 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 Mag-exercise ko diri. Ang ako nakamuhaan ba nga self-defense. Wah! Wah! Gabi ha, ayo ayo ako. Wah! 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 Ginagawa mo. Bitsin, bitsin. Saan ba kang paliton eh, ha? Hala, si Miko. Hala, uy, oh. So, oh, jud ka na, jud kay kuning mamigo kay grabe kag mga moves, oh. Huh? Wa, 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 kuno. So, ako, wa migig kuning mo, dugsing nga gani kasi kag dusing-dugsing di ako sa nang Pagtalan jud ka na kung may gumaangko, ra gyud ti ka ba? Wah! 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 Ay, Miko! Ay, mangi wa, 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 diha, oy. Ako, wa kay plano mo wa, wa na ako. Jesus, Jesus. Miga. Dapat juga sa una. Jesus, ayaw panggunit. Ay, di hindi man ka magpagunit. Abi ni mo, Miga, no? Unsa man? Di, yun, di ka type. Di, paminaw nimo karon dili pa pero mabuti ka tanawa. Aw ha. Akong buhok straight na, then ning puti-puti na ko, then ako Lagi, wala Miga. akong pamurma gud. Ako lang jud gibuhat. Ang imong Para buhok, nimo. ang imong buhok is straight. Oo, nya. Pero, nimbawog mang naong. Hinawayo na sad nimo migo. Oy, wa mo gani Abi ni mo, Miga, Miga, nga, anong, wa ti ka wa, wa. Okay. Di ko, ganahan ng, kanang mga, dagkog hiwa. Wala pa man dili mo dako kung hiwa, gamo pa man akong hiwa, gamo pa man hiwa pa man koy laing na tilawan. Ang gusto ba nga ikaw ang purmino. Miga. Uy, uy, migo, migo. Karon sa man ko nimo patilawon anay mong lato-lato, migo. Jesus, di bahala. Lato ka. Tiha, iblasa ko ni si Migo. Uy, pugta lang jud ka, migo ha ka. Ay, paginana, migo. Migo, Di na, ano ba? Pagwawaan kita ta, migo. Pagwawaan kita ta, migo. Di na, hindi ko gana makasala lagi. Abi ni mo ako seryoso, kiko Ako, seryoso mo sa Miga. migo, nimo. Sige na ba? Sige, kagunit-gunit ako ganiya. Oh, Tanawa ra ko dun eh. Subukan. Oh. Masisira ang buhay mo. Ingon ka, di ka ganahan ako nang anong, nimbarong ba lagi na? Wa lagi nimo barog. Ano, kung saan ka nagkaklaro, ano nimbarong? Gahigda pa man. Kanawar ko na nangisog nga pertim ganing pangisog ano padidi pa kanang kibaw ko migo nga katilawon sa jud ka nagpadidi lang kay gusto kag mapapugos. Masisira ang Abi buhay mo. nimo miga no. Bisig virgin pa ko ba? Di sa dog ihatag akong pagkalalaki diyan nimo. Ano parehas man ta virgin mo sa boss. Dili ko dili. Ako jud nang gi-preserve para nimo migo kay dugay ra jud ko ikaw jud akong pangandoy jud migo ay. Wa man ko mangandoy nimo bi. Ha, paita sa di mo migo oy. Ay kanang ay na lang kuno na abi ang imong hunaon mga kana gining lamian ka nako ganahan ka nako kana migo ba. Ay sus, wa lagi ko lang. Kuya sa nimo migo sige nagreklamo. Oh,